Video guys, diya kada karon sa kuan. Gym Mall is in. First time suroy sa SM Gym Mall. Kini among laa guys, diretso ni kay gabi na. Kay naamon sila pamaliton, among gipangita ang tindahan ug asa ni dapit kay bag-uhay pa may nga kasuroy nga rin. Nindot man kayong palibot guys, limpyo kaayos tanan. Akong namatikdan guys sa una og karon. Lahi karon sa Gym Mall pa sa una kay dili gid inani no. Dili kayo siya bugnaw karon, sus grabe bugnaw na sad kay guys. Nalingaw ko sa pinting din ni dapita oh. Nindot kayo ba? Unya nindot sa kayong lingkuran na eh. Lingkod-lingkod sa mi guys. Bugnaw kay lingkuranan guys tungod sa aircon. Video guys, diya kada karon sa kuan. Gym Mall is in. Kini among laa guys, diretso ni kay gabi na. Kay naamon sila pamaliton, among gipangita ang tindahan ug asa ni dapit kay bag-uhay pa may nga kasuroy nga rin. Nindot man kayong palibot guys, limpyo kaayos tanan. Akong namatikdan guys sa una og karon. Lahi karon sa Gym Mall pa sa una kay dili gid inani no. Dili kayo siya bugnaw karon, sus grabe bugnaw na sad kay guys. Nalingaw ko sa pinting din ni dapita oh. Nindot kayo ba? Unya nindot sa kayong lingkuran na eh. Lingkod-lingkod sa mi guys. Bugnaw kay lingkuranan guys tungod sa aircon. Video guys, diya kada karon sa kuan. Gym Mall is in.